Hello mga kabisdak, ayan, welcome ulit sa ating bagong video. So ngayon, may nakasila bagong upload ay no, nato pa man yung 1 day ago ang atong idol na Viners, ang Secure Viners, ayan. Nasila bagong upload na kawatan o tanaman. Tanaman siguro, murag bot ang pasabot siguro ng tanaman, halaman ata yan. Kung sakto manggani ko. Mr. Papi Board Series, ayan. Idol ko po ni si Tilio. Si Tilio kang Adri ah. So sa mga hindi pa nagkapag-subscribe diya sa atong Secure Viners mga kabisda, i-subscribe nyo sila, supportaan nyo ang channel nila. Nasa 400k na pa nilang subscriber. Ang kanilang link ay nasa description, akong ibutang. At supportaan nyo rin ang aking YouTube channel. Ayan mga kabisda, baka naman. So atong tanawon ang bago nilang upload na kawatan og tanaman, Mr. Papi Bird Series. So let's do this. Let's do this mga kabisdak. Good vibes lang tayo, good vibes. Ayo. Si Tilio guys. Si Tilio ni mga kabisdak. Ayan. Sakto lagi, sakto. Tanaman, halaman. Tanong mo muna sa amo. Sa Bisaya. Tanong. Ayun na, nakara. Kakatos. Parang mga kasikitin. Gani mo'y tanaman. Napulis siya yung channel, Papi Board. Subscriber ko niya. So, supportahan nyo rin guys ang iyang murag utin-utin. channel, Papi Board. Wa yung kuhani sa ba na pimurag iplo. Unsa man. Dis naman sila Utin-utin. kuhani. Utin-utin, mga Bisaya lang nakasabot na sa utin-utin. Ayo. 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 Na, syaruhay di ka dungog mong tagbalaya mo. Bisyagin nagkamahak. Wag mo tingog. Kane kay dili maning na. may bisita. Kawato na ako ne. Kana pay magabayad ko. Ako ning dadon. Naunsog na kinsa man nagasikita na? Oh, Isa pa. didala na Naunsog wala na yung pa nagipit-pit ang traman. Ay, buyaks. Ang manda itawo. Dili ba? Kaning imong tanong manggod. Init kay hana. Akong gialayon kay dili man ni angay ipangbulad god. Pag indoor man ato ning ipalandong. Palandong. Ang wa magikon na ako hisakpan. Imo na magyon ang gitalaban ang akong tanaman. Sa imong giingon? Kawatan ko? Kamatay. Buot pa kong kawatan dito ni mong tanom. Hagbay ra na ako ng gipanglampurnas kay dugay kay kagapatimaw. Usaon man god? Murag mga binuhat sa Ginoong way dalong gani mga tawhan Dugay kay makadungog. Akong ipanto na imong nawong ning imong mga tanaman. Katila hinuon ka Pakita. Ay dili kay ang CR pa mong gupog ka. Kinsa gupod oy dili magatduda na imong kalaki nang imo na mo tang gitara na akong tanaman. Ano man ako maning taralon? Sa kagayon aning tanamana, gatugi kag mudala kog mga gayonon sa amo Unya karon imo kong dudahan og kawatan. Kamatay. Gapangayo man siguro ka og pausapon kanako ning sinsilyo ni kong bursa ron. Aron ka makabalog usay lasa og sinsilyo kwartaan. Ay dili kay sa kadaghang agi-agay galabay-labay na imong tugkaran. Wa bay nakaakog lukdo na mong tanaman. Ikaw ra biya. Unsay gilokdo? Nang ako ra man ning gibas Ugbot maggilokdo ni nako. Di ka buling ni akong mahalong kalo. Ay bisan pag imo nang isulod ana imong bulsa. Katahapan jud gyapon ka kay maman imong gibit-bit akong tanom. Sige, tingog pa di ba kay yatak-yatakan man ginako ni imong mga tanaman ron. Aw, ug moabot gid sa punto nga imong yatak-yatakan akong tanaman. Mag-aabot gid sa kapitan ana. Bisan pag moabot pag gobernador dong. Ato bangon gyud kanako. Ay dili na pud lamang taon ta moabot og gobernador. Ako alang gud unta nga kanang tanaman imo rang iuli og dis ani mo na gikuha. Ay kamatay. Kay maman, ako aning tanaman? Ay naman, ikaw mo'y gakubian na. Ay. Pagkahuman ko nimo pasakitan inon kong kawatan, unya imo ni ipabalik nako. Kanus sa man gibalik anang kawatan na yang kinawat. Aw, so imo gid din ang tangkawaton. Abi ako ni balik. Sa yung drama.
ang gibalik. Nahinunan na imong kalag. Unya, mamang ganihan ra mo kag sigig pangayo. Aw, kana kay gasigi og pangayo, na ginetoyo. Kinsa may taong buang nang sigig pangayo nya walay laing tumo. Oh, mao lagi. Ang ako ug unsa imo ang tuyo. Matay. Wala gi ka kasay ko. Pila man din ang imong IQ. Gani hara kog dikit-dikit ana imong tanong, wagi ka kamalang mo ni akong toyo. Maman, mo palit ka na kung tanaman? Aw, maman, naipautang nimo hanay kay ako bula mangutangan. Unya asa man da imo ana di ay? Asa man ay mga kinamahalan day ani nimo? Kanay. Kana tagpila man pud na. 350. Jesus ko Ginoo, nakaimputag unsay mahal bagid tinuod. Unya kanay. Tag 70. Klaro na presyo ana oh. Adile, naniguro ra ko kay basig ubos na ng presyo. Kani na laman ako ah. Tagistilyo eh. Oh, kani ako ah. Hala. Kaya mahalan. Ang bayad di mo? Ah, kabalo bito kang gakuot na ko. Oh, nara oh. Sinsilyo ana. Kamatay. Kuha na 70 pesos. Wala de kay sinsilyo ana. Kaya lang nga 70 pesos rin mo ko sa kalibo imong gihatag. Kana kay mo'y akong gihatag nimo, wa ginailaing gamay-gamay. Unya unsa man ni nako? 70 ray makuha na imong sa kalibo. Ay naman, alaga ko pa imong palusokon hatong lungsod og ipasisilyo ni akong kwarta para laman na imong tanamang tag 70. Aw nan hala, balikir ra lang ni sukli ana. Ah, di ko kamatay. Di ko kasalig nimo. Kanang imong nawong, bayihan kay nawong og ipamay palaman ning sobra ani, mo'y wala na kay mabalikan sa sunod. Kabalo ko nimo. Ikaw wa kay gipaangkat. Subscribe nyo guys ha. Subscribe nyo mga kabistak ang City or And by you feel City or yourself Biners. suffocating. That's the pain way out the fright. And you long for a place to hide. Kamay. Did someone break your heart inside? Pen, tipen. You're in ruin. Wow. Hoy, 121 guns. tipen. Lay down your Oh. heart. Kaunsa ka? Pil yung Ano sa mga nakakitag bangko ng imong gihigda-higdaan? Lingkuran gyud na. Ah, ikaw pa yung nabisita, ikaw pa yung mag-inisog-inisog Pil gira. yung Ikaw pa'y bisita mo, ikaw pa'y mag-inisig. Diba? Nagi kay gibisita ka na ako. Kano sa magkanako ganahan kang bisitahon? O gihaya na ka? Diling ko na. Lingkod. Oh, palingkuron ko nimo ng ite. Ari oh. Ah, si. Mo gana gipatidog ka na ko. Lay down your arms, give up the fight. 121 guns, throw up your arms into the sky. You and I, when Ano you ba distilyo eh? end of the road, and you lost all sense of control, and your thoughts have taken their toll. 121 guns, lay down your arms, give up the fight. Pil 121 guns, throw up your arms into the sky. Hoy, Stipe! Naunsa ka? Gina. Giganahan po kagkanta na gayon man gikay tingog. Udan ni kun na. Mamang magabuot man ka, nang ikaw may bisitahan eh. Nagkanta-kanta ramang kuwari. Magbuot. Sige magbuot. Nang gayon man gikay okay ra og nindot kag tingog hana. Di kay Jesus ng tingog Stephen. Maman di ay, gamitar ba di kunin mo nga pa ariyon kare? Sulo ramang kuwari kanta-kanta. Kamatay igo gay. Magikay ko kag giana. Unya og ako kang buyagon. Kana ko tambag na ayo gikalain. Unya, kasugo kunin mo pariyon ka na eh. Wala lagi, pero akong concern nimo, di ko ganahan nga kanang ubang lain tao pa'y makasaway nimo na imong tingog ng kamating ka Stephen. Undangin na Stephen. Magabuot man. Di ra ba pagpabuyag, mura ra bag di itinuod ang bulagaw kay tingog. Kung di ka ganahan sa kong tingog, pauli. Musokol gyud. Bisag wa gid dag-anan kay tinuod yung bulagog tingog. Mugo, musokol mangining gamit di makatubag. Bahala ka. Away na. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. Kay wa ko kabalong hilig dai kag kanta bisag ka ng kanta walay hilig nimo. 21 guns, Matay ka pag sulo diha. throw out your arms to the sky. Bulag. 121 guns, lay down your arms. 121 guns, lay down your arms.
Nilaka si Tilio. Ay lang guys. Malulawa. Animal guys Tilio, no? Animal guys Tilio. I-subscribe nyo guys ang Secure Binders. Sobrang good vibes. Mayo gid, mayo mo nag-arte si Tilio. Nice one, Secure Binders. Ayan, keep it up. Ayos ang mga vibes ninyo. Makalingaw kaayo. Ayun lang. Salamat mga bisdak, salamat sa pagtanaw og amping mong tanan.